Duha katulog na lang mo weekend na mga kapuso apan sa dili pa mulaag sa iriuna ang dagan sa panahon kun maayo ba. Kinialang sa dugang weather update ani Asined sa Litrero ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Easterlies ang paday na nakaapekto sa Southern Luzon, sa Tibok Visayas ug sa Mindanao. Ug tungod niini, init gihapon nga panahon ang atong masinati ug ang Tibok Visayas makasinati lang gihapon og panagsang pagpanag-om ngadto nas mapanganurong kalangitan, inubanan sa mga patak-patak na pag-ulan o pagpanugdog og kilat labi na sa hapon ug sa gabi. Samtang kahimtang sa atong hangin o kadagatan, kasarangan na hangin nagagikan sa silangan ngadto sa habagatang silangan ang magpasulabi sa Tibok Eastern Visayas ug ang kadagatan kasarangan ang pagbalod. Samtang diri sa Central ug Western Visayas, hinay ngadto sa kasarangan lang na hangin ang magpasulabi ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Busa generally safe lang gihapon sa atong mangingisda nga mopalaot karong adlaw. Atong low tide ugma sa alas 7:33 sa buntag adunay gi-move on na 0.46 meter ug high tide sa alas 2:44 sa hapon adunay gitas-on na 1.5 meters. Ganihang kadlawon medyo taas-taas nga minimum temperature atong na-record o naka-record kita og 26.2 degrees Celsius. O para sa ato ang temperature forecast, ang Metro Cebu magsukad gikan sa 25 to 32 degrees Celsius. Samtang diri sa Bohol ug Dumaguete City, 25 to 31 degrees Celsius. Ang Bacolod, Iloilo ug San Carlos City, 25 to 34 degrees Celsius. Diri sa may Eastern Samar, 25 to 32 degrees Celsius. Samtang Tacloban City, 25 to 31 degrees Celsius. Ug Maasin City, 24 to 31 degrees Celsius. Kato nga temperature range, posibleng makamugna og heat index between 36 to 38 degrees Celsius. Busa, mga kapuso, padayon kitang mabinantayon sa atong panglawas kay delikado ang kainit karong panahona. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:35 sa buntag. Ug para sa dugang na impormasyon, bisita ang among website sa bagongdatpagasa.dost.gov.ph ug sunda ang among social media accounts sa Twitter ug Facebook ug bisita usab ang among YouTube account. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang bisdak, kini si Netherlands sa Litrero, daghang salamat.